Ana sa 8 ka oras nga power interruption ang masinati sa pipila ka lugar sa Turil District sa Davao City ugma adlong Biyernes. 13 ka oras sab nga walay kuryente sa pipila ka lungsod sa Davao Oriental karong Domingo. Sa anunsyo sa Davao Light and Power Company, gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon, mawad-an og kuryente ang pipila ka bahin sa Barangay Eden, Tagurano, Tungkalan, Turil proper ug mga kasikbit nga mga lugar. Kinialang sa ipahigayong line maintenance activities sa mga lugar. Samtang karong Domingo, Nobyembre 10, makasinati isab og 13 ka oras nga walay kuryente ang pipila ka lungsod sa Davao Oriental. Sa anunsyo sa Davao Oriental Electric Cooperative Condoreco, gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi, mawad-an og kuryente ang lungsod sa Banay-Banay, Lupon, San Isidro, Governor Generoso, Tarragona, Holy Cross Manay ug Matis City. Kinialang sa ipahigayong pagpalapad sa Mindanao Substation Expansion 4 projects sa Mako Substation dungan sa pagtrabaho sa Transformer 1.